Naglungag ka kanon ganina nung. Oh, wala pa dong. Dali. Nyan sa mo sudan. Asin lagi. Asin rin mo sudan. Oh. Pati ba? Oh, testingan mo check upon na to iya suga nung santo. Yo. Ito inyo gihatag. Ito na pasiga. Check upon na to. As nara. Kusog yapon kay siga oh. Siga gimana? Kusog kay siga ay. Dai paong. Paong kuno nong paong nga. Bangun. Oh. Ay sus, impas. So, sa mga nanghatag, salamat kay ninyo ano naraw. Nindot kay quality niyo so kan solar gamit gyapon ng santo. Ganahan ka nga nay sugay ni kagabi. Oh, lan murag electric. Da, ganahan. Oh. Kini gidahon ni sa kuan kapayas. Mo na yung itabako. So ako siya gidalaan og tabako gid nga tinuod. Naraw. Tabako nga tinuod oh. Mo na to ihatag ng santo kay dugay-dugay ni mahurot nung da kaysa sigarilyo nung da. So mo na ito ihatag ni nung santo. May bugas. Kini mo to ganina mga noodles, mga buwat, mga sana sardinas. So ilahan ni tagaan po niya si Imbing ano tagaan po niya. O nila bay ni Imbing ano banlag raman niya tawagan banlag yung tawagan ni bay. Banlag. Banlag. So ay guys, good morning na sa tanan. Balik ka dito sa ilahan ni nung santo niya. I-update mo na ako dito niya kumusta ho na to tong solar nga nahatag ninyo ba. Ya. Nasa mi dalaga may nga mo ihatag dito. Ya. Tulo ra may karon. Ya padong na may. Anak ko daw tama na. Nami bago kauban karon no. Ya mo to na may. Kay sakay lang may motor dito sa kalsada pero ibabaw niya dito lang ta magkita sa ibabaw no. So na namin dire sa ibabaw na. Ya. Kay nagsakay man may dito sa taman mi sa kalsada sa ubos medyo dili kayo taas na mulakon karon. So last na mo pag adto adto rang kuan December 31 masiguro taon nya naghatod mi kuan ba kanang solar. So karon nato to tan-aw ng solar kay basin unsay problema ba kumustahon nato taon nya nasod tay dalag yapon nga sana mga noodles bugas o uban pa ako lang naipakita ninyo nya tulor may karon no murag video umingaw-mingaw pa may kay cameraman tulo nindot kinang exercise kay pabukid ba nya presko kay hangin una nindot kay maglakaw karon so apit na alas 8 murag usutso nang siguro karon init kayo. Kitan kayo? Kondisyon mo kayo? Para suwaya lang. Nanamidire dool ilan ni nung santo no? Ya, napamidire ako nagpaabot may kay o manilakaw si kuan Juliet na pa siya dito sa Yahaban Lagbaw niya. Amora testingan kung paabot na mo kung malakaw ba siya kay kana laging kasuko siya ba magwal sa dito na mga tao so amo lang sa paaboton testingan na mo mga taman alas 9 kung maabot alas 9 di pagyapon siya mo lakaw maadto na lang siguro niya dito may unahan dapit yaban lang ng santo niya tawgon lang na mo siya ba sumuo na lang so tan-aw lang ni karon so napamidiri karon ibabaw na nya kaya ito ni Papa yaban lang ni nung santo diha pa siya so nato siya gilakaw karon sa baga to gilakaw so paabuton lang gid namo siya nya o problema kay dami pa ni udto daan so dire sa lang may gid mag-standby karon kay napa man si Juliet utaw para dili siya magwald-wald dito ba nya kanya na lang no mag-update na lang ko ninyo pag makaulan na sa si nung santo. Ano nung santo ano yun? Ihatag nung santo tabako ya papel dayon kay ato nga game kana ram gud iya kapayas dahon iya gamitan so ato na ihatag na. Ha? No. Tabako na nung. Lungo ko badan. Ayo.
Ano dari ka baka ko di ay? Kaya dahon kapayas oh. Kumoy lain. Ini gede ka baka ko. Dili ka ng solar na naman sige dili man ka pa na da. Imo ikuan. Oh, dili. So katong about sa solar no, naghatag niya na sinong santo ingon siya nga musiga pa kung gihapon may problema. Nya ato lang ipa-check lang nato niya kunya. Oh. Yan na po. Okay pa man dito. So ato lang natanahon niya. Nagkuan pa sinong santo, likid pa siya tabako. Ito sa siya patabukuon kay marami tabako kay loay ninong santo kay dahon kapayas ra iya gamiton na dito sa iya abuhan no. Ito na pa tabako niya. Kadung ko bisa on to nag ano ko sila kadung may kaya limukon ba. Ko naman. Ano ko limukon? Ano gito ko na. Humog na naon. Humog na. Maluto na. Humog na. Sunod mo balikan. So ihaw mo ba? Ali. Sila gina. Naglungag ka kanon ganina nong. Oh, wala pa to. Dali rin. Nyan sa mo sudan. Asin lagi. Asin rin mo sudan. Oh. Nya nakalungag ka luto. Nay mo luto. Oh. Anay mo luto dai. Dali nani ko dali wala. Kuasa ni mo isna ko. Kuasa. Dali. Oh, mo na mi kanon. Ini ko na niyo. Ani pa niyo gani kay ini kana. May na ba? Dali. Oh, mo na mi kanon. Kuasa ni mo isna kanay. Oh, dali. Kay may gason ni. Pati ba? Oh, testingan mo check upon na to iya suga nung santo. Pero Ito inyo gihatag. Na diri nakabutang. mo man ay mo. Naraya ko ano. Ipa-testingi ko nung. Be, ano ko non. Namli sinina na. Wow, ano no? Testingan na to dai pasiga. Check upon na to. As nara. Kusog yapon kay siga oh. Siga gyud wala. Kusog kay siga ay. Dai paong. Paong ko nung paong nga. Bangon. Oh. Oh. Ay sus. Ipas. So, mo ba siga gyud. Sa mga nanghatag, salamat kay ninyo ano nara. Nindot kay quality nyo so kan solar gamit gyapon ng santo. So good kayo. Tanaw na tong panel ato. Paungan na na. Paungan nung. Nisiga pa mo to nung. Paunga. Wala pa. Raya panel ani ng santo. Dara ni. Di man ako maklaro. Okay ra gyapon. Mo na iya ko no. Okay pa man. Kung kay rame. Sige lang nung kay inig sunod. Amo gyapon na check upon anay kay. Oh, mapawang da, mapawang bag di ba? Oh. Basta ay lang na hilabtay. Mapawang di ba? Dai pakita ko mo remote dai. Oo. Kini nung kung mo to magingin mo. Kini dili matinga kay nigpindot nimo nga dili na mo siga. Ayo sa hilabti ha. Dili mi Kay inigbalik na mo ani magdako battery kay na may battery ana. Butangan man ang battery ani luyo. Battery na. Oh. Wala gi ko ay normal eh. Gani. May noon. Dito. So katong mga naghatag ni nung santo so mao na na oh. Okay gyapon kay ang solar way problema. Ada mati lapin mi. Oh. Naraya nung santo ka ano? Remote gitu dah. Naro. Kini gidahon ni sa kuan kapayas. Mo na iya itabako so ako siya gidalan og tabako gid nga tinuod. Laraw. Tabako nga tinuod oh. Mo na to ihatag nung santo kay dugay-dugay ni mahurot nung da kaysa sigarilyo nung da. Dagan-dagan ma dugay-dugay na. Dugay na kaysa atong sigarilyo gid ba? Dali ra to mahurot da. Dugay-dugay na. Na nakasigarilyo na nung santo kay pero di nag-inom nung santo sigarilyo ra niya. Dito tatulog ba dito ka? Ana lingkod sa tanong. Ikot mo ni. Oh sige lang. Muni mo ati luting og gihatag na ipan sentral. Iskape, biskwit. Budi ikot ani yung. Muna nang. Ikot na. Ani oh. Muna nang. Okay, salamat kanay mo. Gihatag tay kape, na ipan biskwit, na sukar. So
muna ito panghatag ni uban ninong santo. Atay mga noodles. Ay ko ano, pitsin. Naimo dito na yun Uyo. dito. Ini. May buwad oh. Ini. Asin. Mga noodles. Ano, ito ihatag ng santo. May bugas ano. So, muna ito ihatag ni nung santo. May bugas. Kini mo ito ganina mga noodles, mga Ikaw, do- buwad, do- mga ano na, sardinas. So ilahan eh. Ay, di. Tagaan po niya si Imbing ano eh. Tagaan po niya si Juliet. So dire lang natubok ang sulod. Para safe na nila. Salamat lang dito lang ora. Oh. Salamat kuno kayo ingon si nung santo. Tigdaga gitagan ho no. Okay. Nako niyo dito. Ang nato dire sulod. Mo ni tanan no. Gihatag so salamat kayo. Nang imo Saan ba ba ito? ibabad do nay isted. Taw na. Ha, isulan na pet. Alo isulan. Ingkod lang di. So mo na to tanan na nahatag ni nung santo no. So nasa kuy gi ihatag niya unya na isda no nga napalit na ko nga giluto na lang namo daan mo to ihatag na mo sa iya hapon nga giluto na namo bagi prito ginuunan para di na siya magluto-luto para ditso na lang kaon ba niya di pa man to madaot so mao ta mo ihatag ko niya unya ninong santo yeah. So pasalamat po ko sa apil nga naghatag no si Ate Luting te salamat kayo so mo gihatag so dako kay nga tabang niya so magamit niya kay ganina sa iya pamahaw ingon siya asin ra ko na gisudaan so karon na naman tayo nahatag so nanay mga pila ka adlaw nga makasudan siya ba so mao na yeah. Dili kita sa tong video karon no so aga-update lang ko about ato so magbalik lang pud ni sunod ko ano niya si istorya sila so ganina dito may nagpaabot okay kuan namugod si Juliet ato nagbagot tasugot so mo niya bahay ni nung santo medyo mingaw-mingaw gini dire kay wa man say mga silingan gid ni banlag man niya tawag ani gid niya so dugay na kay siya sumorta mo tanan nahatag niya no so mga pila pug ka kananan makasudan-sudan siya ta mga kaon naman puy bugas way problema kay timing pud nga nahurot na yang kuan bugas nya pasalamat po kay sa si nagpasalamat si nung santo sa mga naghatag no so kamera tuloan ako papa nya kini na may bago kauban kong okay ra ka kong painit magara kong silong kong ay painit na kong ani kong nah dire mi tambay ni pahangin sa me ila pagtanaw ko no ina Butilyaw may bunga. sana ni nagbiyaw ko na Butilyaw na may bunga na. Yagmay diso. basta biyaw Makaani mo din eh. Pagbalik kung bunga na, tagaan ka mo ano bunga. Kalusa ka mo dagko na. berbay pa unsa pud mo gipang bati nimo nung sakit-sakit karon nung unsa mo gipang bati Kanina ito, kanina. Magpabag ka may. tuhod Awa may tuwad. aw kana ra na yeah. Kanay. Basta mo nga na karon mga dugay na. Idara na O hindi na mo nang magataw nga na. yeah. Na pay mo tambalan na nung agahilantan po ka din hinong usahin nung dili di pod Ay, di man ko kilantan. okay buyag di pod ay kaluyan pod nga di ka gahilantan ba Di ko kilantan. sige mo ko ka lihok kanila trabaho mo na nga kaluyan po ni nung santo nga di pod siya mahilantan pod Di napo ibang tawo nga kilantan na ganun. oh Pero sa tao na nga di kilantan. Ang kaluyan po ka pod okay. Siya ragod isa nagpuyuan eh iya banlag dinhi ra ka perminti gid no wa na gid balak nga mobalhin pa banlag ato ubos O dagang. Damay bayad dito sa ulan ko buok. pero di na gid ka mobalhin dito dinhi ra gid ka Din na ko dani kay amagoy mga tanom dito. alagi di na gid ka mobalhin mao na ginaimo ni Kay dito boss. Nagbanlag ito boss ha. Mulot dugay. Ano ko punta na nimo nung dugay na magikan nung pero kanang agsimba pa ka sa una di Dili ko simba. pero agtuo ka Ginoo dili Tuto tada kay nago simba ni Ginoo. tuo gid ka nga na gid Ginoo Na. ana gid no kay na
Na gina perminti Ginoo. Butang na ano artar-artar karon bay daghan man kayo. Na gina Naka so bangkod dos mambaw simbas daghan na kayo sa taas. na Ginoo, na gid perminti Ginoo dapat sa ato kan kinabuhi. Kay Bisag diha susuro na bisin diha. kay kung mawa ang tao nung mamatay na bitaw ang tao, moabot man gid ang tao nga mamatay man gyud. O magiingon tao nga di mamatay. Dito gyud pa na mapadong niya no Ginoo. Tapukon ra gyapon ta niya tanan. Okay. Siya may mo nagbuot. Oo. Ya. Ang solar ako na na-check kay o may problema hinoon, ang solar wa may problema mo siga man. So perminti gyapon to nimo gamiton nung Sige. kada gabi May noon. Kay para ako po ni gipakita pud ba kay ang katong naghatag nimo ana kay na may mga taon bitaw nag-amot ana para ihatag na nimo. Para makita pud sila ba nga kumusta na ang ilahang gihatag nimo. Mo na nga malipay sa to sila makakita ani nga nagsiga gihapon okay ra gihapon nimo ang kuan. May noon. So dako kay nangatabang unsay mo paminaw nung nindot kayo nga nay suga ini kagabi Ganahan ka nga nay suga ini kagabi Oh, lan murag aliprik. Ada, ganahan pud ka. Oh na. Oo. Lan na god. Kaysa sa una wadiha dangit-ngit gi kayo ni kagabi Sa una, sa una, ngipin gabi. Ngipin talo. Mo na nga sus dako kay tabang ang solar. Nga ini kagabi ko no ba na iya suga meron na kuno nay kuryente bitaw nga ba nagpa-connect na siya. Mo na nga dako kay tabang niya. Di makina. Mm. Kuryente. Gwapo mo banlag oh. Gwapo mo daya banlag imbing. Oo. Ano boss na daw boss? Ano yung banlag imbing oh. Ano ka mo diyan? Na may dam. Isa man daan ang batang niya. May dam na ba daw? Isa man daan batang niya. Straight. Isa man Bisa na kwaret. Kwaret. Kisa nga og klarita? Ay. Ila yano de. Ha. Yano? Oo. O nila bay ni imbing ano oh. Banlag raman niya tawagan eh. Ha. Banlag yung tawagan ni bay. Banlag. Banlag, Banlag. Taga na mo fighter. Hingita may manok ani ila kay Lasang mo. basin na manok mapalito na mo wadiha na dayo man siya kakuha dai. Oo. Di may kada manok ani karon kay wadiha man. Di boss anto na? Ang inyo pasibaw? Nga. Di mo kusig inom. Ana? Di ko no sig inom. Bugas kay gihatag ninyo. Ay mga numbers na to. Kapi. Tagaan ra man ka kaniya pagadto lang. Kay tagaan ra man ka santo. Ang tagaan pud kanya bugas. Asa? Santo. Matag mo pula ginagmay niya. Unsa pre mo kasagaram sudan ani? Imo sudanon ani? Sudan? Oo. Pag-uta Mutan ko naman pako. pako. Nya kung makakuha ka manok agluton puno mo baligya. Di ko inom. Ibali- Di ko inom. Ibaligya ra nimo nong. Kung makakuha ka manok dili nimo lutoon. Dili nimo lutoon Ah, manok. laki din nagpan laki. Laki og badse. Kuyog no sila. Hawt mo ay so tangkal. Kanang- Kana ako tong tao. Kanang tangkal ana. Oh, Do mga tangkal. badse og laki hawt kuyog. Meduha. So may manok di ta kapalitan niya manok. Yung na siya din nagkuano po yo. Ha di santo. Tasan to to. Lisod gyud gianan. Naya manok. Inayan dili dili to namo palitan. Pag inyo pliton. Nagbukan yung lasang ini mo eh. Yung ganyan mga kahoy. Gianan imbing oh. Puro nga tuubos. Banlag oh. So kato inyo nakita mo to ang balay ni imbing no. So mas layo ni iya ha. Ya mas hadlok iyang kuan ba banlag. Ya balik na mi dito iya ni Ninong Santo kay maniudto mi. So maniudto sa dayon man nagabot. Ting paniudto naman ihatag nato ni Ninong Santo na inunan og kuan na. Dito ihatag sa nato ni. Mo ni oh barungoy man eh. Mo ni ato ikuan niya nya napay pinarito pod to ni ihatag ni Ninong Santo. Ya sudanon kay na medyo dagom-dagom na. May pagda sa inyo na ito. Yo, imo ni. Di napani pa. Butang sana. Dato na. Dagan naman. Di sige napani no. Abay siya ihatag siya na to kay Butang sila nato kay napani balik ni nani. Daga.
Inyo dan inyo Dili, dito. amo nagihatag ganin nimo. Dito kay Masudan na inong santo. Daan kay siya na maniudto na siya unya. Ang kami kay maginahinay ni uli kay dagom na para di may mapusan og uwan ba. Ay na ay asko na. Mm. amo pa na kumay kay. Oh. Ato Inyo na kanan. Ayo. No? Ayo pagkatag pala. Pindirito may inununan po to. Ay. Lain po ni. Ah. Ano dito? Ayo. Dito. Ikaw ra lang bahala nung maghatag imbing kung makalaag siya. Oo. Oh, ikaw ra bahala. Ba maganda. Mm. So ilang mo kabalaga kung wala natagaan si imbing dito mo pagadto kay monhira to siya ni nung santo kay tagaan ra po na siya hinatagay ra sila ba so din monhi na to siya mo na to gipahibaw pod nga monhi lang siya para matagaan siya ba so wala ni problema. So ikaw na bahala to nung hay mo mga sardinas. Oh, ito. ako na. Oh, ikaw ra hipos ito Ako na bugas. bawa to. Ikaw na bahala to maghatag imbing. Oh, ako na may Oh, ba? ikaw ra mahibaw ato. Ako na. Nya maginahinay na mi dito nung. Oh, dili na mi balik kami puhon na niya. Oh. Nahinay na mi nung. Mm. Salamat kinong ha. Oh, Kay- salamat po kayo. Oh, sige nung may problema na nung. Gitaan mo ko. Oo. Oh, Grasya ka mo. balik ra gyapon mi din eh. Ay balaka. Ay ka balaka to solar ha imo na to. Oh, ako na to. Kay sige siya pangutana ba nga Mm. iyahan na bagi ko na to. So imuhan na solar. Mm. So wala na problema. Ang lantang mo kami na. Para lang gabi sunod na lang pod. So diri na lang tataman. So na ko makauban na. So papa. So diri na lang mi taman. Bye-bye. Kaon kong daghan. Pabusog kong.